receive dito, then na-approve ni siya og Nahimong kontrobersyal ang ordinansa nga gipasar sa Barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay may tungod sa pagpatuman sa proper hygiene alang sa mga e-bike drivers. Apan giklaro sa kadaguan sa barangay nga dili kini diskriminasyon o pagyaga-yaga apan pagsiguro nga limpyo ug presentable ang matag driver sa ilang lugar. Human sa pinirmahay sa kasabutan tali sa mga opisyales sa barangay ug mga e-bike drivers, daling gisugdan na ang implementasyon niini. Nailakip sa maong kasabutan maong pagsulob og uniform sa mga drivers, makanunayon nga pagpatupi ug ang pagsiguro nga nakaligo paglikay sa body odor. Pero kanang yung nga bahog ilok nga nadili ka kon wala mi anak mo ay proper hygiene ra. proper hygiene ra ang Mora gid to ano proper haircut with drug test. Gibutyag sab sa sekretary sa barangay nga si Rose Abarquez nga atol sa pagpaygayon sa public hearing, mismo mga driver na ang misugyot nga malakip ang proper hygiene sa ordinansa. Dito na siya ni gawas. Pag nag-meeting namin nila first, before minihimo sa ordinance, yun nga proper, dito na ni gawas nga sila mismo ang niingon, mga drivers. Nga kinahanglan ko no nga limpyo, di ko no manimaho, wala man sad miniingon ma'am nga katong gi-emphasize gani karon ma'am nga bahog ilok. Oh, wala man mi anak, man siya, wala mi. That's not the gibutang gyud diri sa Nga mo main point diri sa ang nga ordinance. di manimaho siya, maligo, limpyo. Maura gid na siya. Yeah, with proper pila ka man haircut. sa lang suggestion, dili man amo kay sa among draft ma'am wala gyud na siya. Samtang ang pangu sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda nga si Jonathan Tumulak mibutyag nga ang maong ordinansa iya lamang sa Barangay Puok. Giklaro hinuon ni Tumulak nga makatabang usab kini alang sa kaluwasan sa mga pasahero. So kanang nahunaunaan sa Barangay Puok ila sa barangay o ilang nakita nga makaayo pero ang punot dulo ra gyud ini is ang proper hygiene bisag nag-drive ka, kung wa kay hygiene, prone ka sa kining sakit, at the same time, ang imong katapad. Pero wa man may mag-ingon pod nga kinahanglan magpahumot ka. Ang importante is disente ka sa imong pagpamasahero. Sa pagsusi sa May TV Cebu News Team sa Barangay Puok, maobserbahan nga pipila sa mga driver ang misanong sa Barangay Ordinance number 2022-01 usa na niini si Julius Hungko. Kada adlaw kita maligo kay natural na maligo kita kay manimaho tang kuwarog para pasero kuan. Permanente kita maligo kada adlaw kita maligo kay kuan ba kay ang pasero mo reklamo man. Kay manimaho ba. Gawa sa personal hygiene, gibutyag ni Konsehal Pasita Lastimado nga buot nila nga ma-regulate ang minimum nga plitihan nga 10 pesos, dugang pa nila estimado nga gilimitahan sab nila ngadto sa usa ka gatos ka mga e-bikes ang padaganon sa barangay ug gikinahanglan nga marehistro kini sa ilang barangay. Kay luoy man pud ang mga tricycle pud driver ma'am. Adto na lang sa tricycle, adto na lang sa e-bike mo kuan sila wala sa di. Mo nang ni amo sa gitagaan sa kuan pabor ang tricycle nga mo na i-limit ra ni namo dili mi ingon nga mo. Lalakip sab sa ordinansa nga ang tanan nga mga driver sa e-bike gikinahanglan nga magpaubos og drug test aron nga masiguro nga dili kinitig gamitan og illegal nga drogas. Gikalipay sab sa mga residente sa barangay ang pagpatuman sa ordinansa sama na lang ni Rosario sa Usal tungod kay limpyo og hamugaway na sabtan-awon ang mga driver sa barangay. Karon ang e-bike driver kay pagsugod sa interview mga pisko naman kayo, maligo na sila. Limpyo na kay mga naong. Ya pa sa una kay namong gay mag-drive nga usay maghubo ang sanina ibutang ra. Ang sigarilyo niya karon dili na. Kini si Sheriza Mioy alang sa May TV Cebu.